Kahoy pero udah kahoy dah sandig. Iya tuh. Asa lagi dia kage? Okay, murag diri kay tongos mo to kaya. Oh. Hello mga kabisdak. Sabi na tag bukid. As usual. Bukid na puta. Inaingon. Basta adlang Huwebes, bukid. Ako ipakita sa inyo ang usa ka nindot ang kanang mo gulay, talong. Di ba? Hi. Adventure ni mga kabistak, adventure. Adventures ni. Adventure ni kabistak official. Ha. Parke na. Parke. Sup-supo ang lubot ni mo ron. Nalapod ang iro din mga kabistak ko nga pati mana. Mana? Kagapon mga kabistak ilan yung garbisan. Pero dago kong area no. Pasangko na dito mga kabistak ko. Sangko na dito, pana. Ito gyud dito. Ya lahi po dito sa ubos. Ito dito, lahi po dito. Lahi po dito. Dako kay lagkuan mga kabistak, dako kay laog kanang talungan. Mo ni ang diri nga ang kini nga yuta diri mga kabistak sa kuan ng iyaan po diri. Ila nanay amay shout out sa kong iyaan dai. Kaya nanay amay shout out. Muna diri no. Area. Adri oh ipakita na ko sa inyo ah. Ang isa ka irihan nila. Ang among gagan gina. Nara oh. Mo ni diri ang pinakadako mga kabisdak. Kana kanaw-kanaw. Dili lang kay maklaro mga kabisdak kay dili gud cellphone tong gamit. Na kato mo to sentro mapawa dito kato awan poblasyon to dito di kay makita mga kabistak kay kuan man gud dili cellphone tong gamit ba lagyo kay kabukuan ang kuan nang layo sa makuha sa kamera pero di siya maklaro na kasi pa kung saan mo zoom dili sa abot cellphone sa pag zoom na abot na no di ba. Naglakaw-lakaw taray sa bukid mga kabisdak. Ngita tag kahoy. Wala na buhi na deh. Buhi ka suro. Paray talaga ni. Ha? Sakit sa buhok. Ay, sakit balin lang natin. Hid tupot ni poto hid. Sige ka. Apa kage? Ganan.
Ay, nadiha, chika-chika gyapon. Ay, nanda ka i-reels tama nimo, nang sari ka. Sabi mo day, i-vlog. Ay, ka, maro natakdan ko kubuda. Ha, nakong kutunlan. Ah. Mga huita ninyo, mga guys, mga kabisdak. Tanawa ninyo mga kabisdak. Nagbitbit na og kahoy si kabisdak. Ay! Ngano dia? Ngano ni sunod ka? Mga kabisdak. Pwedeng taasa sa iyang gibitbit ng kahoy. Kahoy, kahoy, kahoy. Ano siya? So, panaog na mirwangan. Kay magkuan. Tawag ka ni. Kana magkarga o kahoy. Dayon. Mahuli. Siyempre. Piste. Kasakit. Agay, kasakit. Manusok. Manusok. Manini. Unsa manini? Unsa ito siya nga konbog? Nya pa pabahada man.